Kamo, kay ilalo mo sa gobyerno, natugod ang inyong pundok tungod sa palaod sa gobyerno, mananglingon si Kristo, ihatag ang Sisar ang iya ni Sisar, ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos. Kanang inyong pundok, iya man ni Sisar, di mag-iya sa Diyos, manang inyong giparehistro. Ang founder sa Iglesia ni Manalo, ni Cristo ni Manalo, nga narehistro, ni atong Hulyo 27, 1914, ang founder ni anak sumala pa sa sumala pa sa dokumento publiko nga gipagawas sa gobyerno. Kanang giingon nimong sundo na to, ang giingon sa gobyerno, ang tag-iyaan na si Manalo. Higala. Wa daw magpasakop. Nagpasakop daw ang Katoliko sa gobyerno. Ingon ni Pablo. Si Pablo nagsulti, si Pablo ato kasabaan ni. Magpasakop ang tanang tao. Tanan. Kay, kuy labot Katoliko. Mahud-hud mo sa una. Tinghod ni Katoliko sa una. Karon, sa una ni muna, magpasakop ang tatanan. Wala laing taas sa ato aron diri sa Pilipinas, diri sa kuan, ang gobyerno mo itaas. Magrebelde ka, di na pwede magrebelde, batad ka rebelde, mulabaw ka sa gobyerno. Mo na, ingon sa Biblia, magpasakop ang tanan. Yun ang, mukuan yung ka, makatarungan yung ka, naan ang Katoliko, state sa ukan, ang Katoliko daw, ang mga reliyon daw, wala labot, anak. Ang reliyon, wala po ang gobyerno anang reliyon nga. Pero ingon sa Diyos, magpasakop kamo. Kung sa mga kamo, kay labot, intergapong ka. Kana yung pader mo, inter na. Kinsa ba na diha? Inter na, nga naman. Dili mo sugot ang Diyos nga, kamoy labaw. Gusto sa Diyos siya labaw. Kung sa maning gobyerno, ingon sa Diyos, kanang gobyerno, ako maoy nagsugo ni ana. Supako nimo ng gobyerno, gisupak nimo ang Diyos. Diyos imong gisupak, sukuli kang Diyos. Sarong kay. Iyo ana. Sa maminaw. Dailan gyud nato ba? Dailan gyud nato ba nga si Diego wa gyud kabang kaagan sa balaod. Mo na lisod ba kana bitaw magdunong-dunungan ta ba? Di ba? Mo na lisod. Nya pagkahuman sa matag buka sa bakba ni Diego maulawan ng iyang mga ministro. Nga naman, tungod sa inungdan nga nagpataka lang sa interpret sa nakasulat sa balaang kasulatan nga dili mo oy buot ipasabot. O niya pagkaman nagpataka sa pamasangil sa simbahang Katolika o sa mga membro sa Katolikong simbahan, malingon sila wa daw mosunod. Pag-sure dra oy, bisan gani ako sa akong tawag anang trabaho na magani ko tax. Diba? Kani ako ang trabaho sa mga sweldo ginakuhaan mig tax eh. Nya pagkaman kanina sa gobyerno nga mga Katoliko nga nagtrabaho na agyapon na sila tax. Dili ba? Mo nag-ingon ako sa mga dili ka patakag pamasangil. Nga naman tungod sa inungdan nga ang mga Katoliko, we are tawag ini nga good citizen. Buti pasabot ni anak kanang didako ang tawag ining kaban sa Pilipinas tungod na sa mga Katoliko, di na tungod ninyo. Nga naman tungod sa inungdan, tanawa na gud 89 million Catholics. 89 million ang naghatag og buhis. Nabuhi ang Pilipinas dili tungod ninyo. Tungod na mong mga Katoliko kay good citizen man ni mo nang palpak ang imong pamasangil nga ang simbahang Katolika wa magsunod sa Roma Kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod sa 3. Ikaduha nga punto, dili magamit ang Roma 13:1-3 sa pagparehistro sa inyong iglesia. Nga naman tungod sa inungdan kay ang Roma 13:1-3 sa panggamasa gitawag nasod siya ang naay dakong katungod pero dili siya pwedeng mulabaw sa iglesyang iya sa Diyos. Ang gobyerno gisugo sa Diyos, ang iglesia ni iya sa Diyos, yung manang simbahang Katolika, mao man ang iya. Wala pa magyun na siya, di magyun na siya pwede mailalom sa gobyerno. Kamo, kay ilalom mo sa gobyerno, natugod ang inyong pundok tungod sa palaod sa gobyerno, mananglingon si Kristo, ihatag ang Sisar ang iya ni Sisar, ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos. Kanang inyong pundok, iya man ni Sisar, di mag-iya sa Diyos, manang inyong giparehistro. Diba? Gets Jake? Kana ba? Another nga tawag ining kuan. Another nga tawag ining punto. Kanang mingon siya nga, wa daw ko na naghatag ang Katoliko og buhay sa pagpatukod. Pataka naman yung taong ka Jake, oy. Pataka lang ka Jake ba?
ang pinakaunang tawag ining asosasyon o tawag ining usa ka pundok nga diin na ay nagdagupot og titulo ang Simbahang Katolika. Wala pa nahimukso ng inyong pundok ang Simbahang Katolika, nagbitbit na nagtitulo yata sa gobyerno. Saman? Pwede kabaluan na. Mo lagi na lagi Katoliko pa nga sa una. Nga naman, kaya kung dili na iya, kung tawagan na, kung dili na iya sa Iglesia Katoliko, why titulo, maghihoptan ang Simbahang Katolika sa iyang luna, pwede nang kuhaon sa gobyerno. Diba? Pero ano man kuha? Ano man, kay naasay kaugalingon niyang titulo. Okay. Another nga tawag ining punto, imon pa niya, kanang Roma kapatulad sa prinsipyo hanto sa 3, kinahanglan mo sunod yuta. So kung unsay gilatid sa balaod, mao kita tong sundon. Diba? Mao to atong tuuhan kay gusto ko sa Dios. Nya ang problema kay gibutang mas dokumento publiko kanang inyong iglesia ang Founders Manalo. Tuo ka na. Oh, ayaw i-deny na pud nimo. Ang founder sa iglesia ni Manalo, ni Cristo ni Manalo nga narehistro ni atong Hulyo 27, 1914, ang founder ni anak sumala pa sa sumala pa sa dokumento publiko nga gipagawas sa gobyerno. Kanang giingon nimong sundo na to, ang giingon sa gobyerno, ang tag-iyaan na si Manalo. Ang giingon sa rehistro that the said applicant Felix Manalo is the founder and present head of the society named Iglesia ni Cristo. So karon, ang Cristo gobyerno, founder, magtutukod, Diles Cristo. Diles Cristo, di ba? So tama ang Cristo gobyerno, gisugo sa Diyos, na kanang Iglesia ni Cristo ni Manalo, ang founder ana si Manalo, Diles Cristo. Ang kisulti pag sa tawag in registro, ang founder na si Manalo, mauna ang present head sa susyudad na ginganlag Iglesia ni Cristo. Sa Biblia, kinsa may ulo sa Iglesia? Colosas Kapitulo 1:18, Efeso Kapitulo 5 verse 23, si Cristo. Ang sa inyo, kasi Manalo man ang inyong ulo. Tatawa-tawa.